Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, labi na sukad nagka-pandemya na bantayan ang pagdaghan sab kining mga namaligya nagnegosyo online. Sa unsa man nga pamaagi ta makatabang niini labi ni kining mga gagmayng negosyante aron mapalambo ilang negosyo, ilang serbisyo. Magpakisayod ta kabahin niini mga kapuso karong buntaga makauban nato usa ka digital marketing consultant si Sir Rome Nicolas. Good morning, sir. Good morning, maayong buntag. Thank you, sir, for joining us. Especially, sir, kading nagka-pandemya, sir, mas midaghan ang mga taong may venture sa online business. How can we help them, sir, boost their business? Tungkol na ng pandemya, daghan na kayo tang mga negosyante nga ni-venture into online business. Labi na katong mga food entrepreneurs. Katong during sa katong lockdown gyud nga murag ang tanan kay dili nga mo gawas. Daghan kayo mga food entrepreneurs, taninda, mga negosyante nga naninda diri labi na diri sa Cebu City nga pateng striktuhan atong panahon na. So mana ni boom gid siya ang e-commerce o local e-commerce. So ang atong gimatabang nila kay pwede nato sila suportahan mamalita sa atong mga kaila. Digital marketing consultant o sa may digital marketing, Sir Rome? Okay, ang digital marketing kay mao na siya paagi sa paggamit nato sa internet, sa social media, sa email, sa mga website aron makatinda ta. So dili na ta kailangan mo gawa sa balay, dili na ta kailangan nga nagi physical nga store natay tindahan dira sa tong gawas ng balay or asabana. So nara ta sa online, nata sa digital. Labi na kini mga mo'oy pagsugod, Sir Rome. Unsa may mga strategies, mga pwede mahatag nimo sa ilang mga tips aron sa lampos ni sila sa ilang pagnegosyo? Siguro kung nakoy tip atong mga nagsugod na kay you don't have to have your own website. You don't have to invest a lot of thousands of pesos para paghimo og website. Pwede ka magsugod og ginagmay lang. Pwede dira sa Facebook. Pwede ta maninda dira sa Facebook o Instagram. Ang atong buhaton lang kay maghimo og creative page or di ba bisan gani wala pa tay page, pwede ta mogamit sa mga Facebook group, sa Facebook Marketplace. Kani nga mga tools, mga features sa Facebook kay gihimo gid siya alang sa mga MSMEs, mga ginagmay negosyante nga dili sila kailangan maggasto og mahal kaayo para makasugod sa ilang negosyo. Pero is it safe, sir, to use social media platforms sa imong pagnegosyo? Yes, it is safe, although siguro with all the other platforms, the other technologies nga available, nasa siya risk involved. Pwede ta maka-encounter og mga bogus buyers. So kanang sila ning mga tao nga mo-order pero inig-deliver nimo nila kay dili wala day dira, dili mo dawat sa imong order. So hago baya sana sa pagpa-deliver, gasto to niya. Para sa atong mga customers po, sir, unsa may angayan po nilang timan-an, unsa may mga tips po mahatag nimo kung mo transact sila pa maagi ining online nga selling, sir? Ang unsay mabuhat na to as a customer, kung dili pa kay di kay ta kasigurado sa atong ang gipalitan, pwede ta mag-cash on delivery. Diri sa Pilipinas, mao gyapon na ang usa sa mga pinakasikat nga pamaagi sa pag-deliver. Kanang mobayad ra ka, inig-abot nimo. So, advantage siya as buyer, pero sa seller siya, medyo na siya risk. Mao na nga, mas nindot yun if mo gamit sa atong tinuod nga profile para kung magbaligya man ta, yan na naman tayo mga customer information para mas dali na lang siya para sa seller o sa buyer. Mag-check ta sa mga tindahan before ta mo gasto, before ta mo palit. I-check na to kung kadudahan ba ni siya nga tindahan, kadudahan ba ni siya nga store. Pwede na to tanaw ng reviews. Unsa yung mga pros and cons, sir, sa kining pag-online business kumpara sa naanda na to? In fact, ang nakanindot ron kay kung bisan naalang ka sa balay, pwede na ka magsugod sa imong negosyo. Pwede na ka nga na kay imong own tindahan dira online, nara ka sa balay, pero makakita na kag kwarta, makakita na kag mga negosyo, makakita na kag mga customer. Ang naka-risko lang niya is kung naa ka sa isa ka lugar nga medyo challenging ang internet, so maka-apektar gid sa imong negosyo. Mao na siya ang angay bantayan. Yeah, then nagkadaghan sa ang scam online. Nakisgot mo kag scam online, sir. Labi na karong panahon na, sir, nagkadaol ang Pasko. Daghan gyud siguro ang mag-online shopping na lang kay aron makalikay sab sa COVID-19. Kung ma-scam or mailad, sir, ang usa ka customer, sir, asa man ni sila pwede mo address sa ilang mga complaints o sa ilang ayngayong buhaton? Pwede ka mo message nila, and then nara sila yung mga usually chat support or customer support na 24/7 nga handa mo tubag sa imong mga problema o reklamo.
Pero pwede sa kamo contact sa DTI. Kaya naman sa sila hotline na, pwede kanila manawag dito, mo reklamo, and then for sure nga matabangan gyud kanila. To cap this off, Sir Ro, message nimo sa mga nagtan-aw nato karong panahon na. Isip mga negosyante, kailangan ta magbantay-bantay, kailangan nato i-take ang opportunity. Kung naa na ganidira, natay chance nga makakwarta, grab it, take it, and learn from it. Padayon lang yun nga pagkat-on kay as we go along, kani magong digital marketing, mag-evolve ni siya, magsigig change. And kita sa isip mga negosyante, kailangan ta nga mo ride the wave. Kailangan nato nga mo andam ta nga mo usab sa atong mga naandan para padayon ta nga mahimong successful. Thank you so much, sir, for joining us sa imong mga inputs Salamat karong po, taga sir. digital marketing consultant si Sir Rome Nicolas.